Empleyado sa Kapitolyo sa Maran human giambush sa Talisay. 23 ka mga tao nadakpan sa ka-drug raid nga gihimo sa NBI sa Minglanilla. Supply sa drugas gingon nga gikan sa mga pulis. Mga badlungon nga mga estudyanteng Nigerian gipapauli sa ilaha. Ilang mga kauban mibabag. Kabanay sa mga pulis nga nangamatay sa Maguindanao, mag-organize aron mapadali ang ilang panawagan alang sa hustisya. Vicente Soto Hospital gipahamtangan og multa tungod sa kapakya sa pag-segregate sa ilahang basura. May hapon Sugbo, Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibuk-ang pwersa sa News 5 Cebu karong adlaw Lunes, petsa 9 sa buwan sa Pebrero tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo na ihatod ang masayong pagbalita inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, gipanglubong na kagahapon ang duha ka mga Sugbuanong sakop sa PNP Special Action Force nga namatay atol sa engkwentro didto sa Maguindanao. Nang hinaot ng ilang mga kabanay Glenn nga di maapil sa paglubong ang hustisya nga ilang gipangita. Mihatod sa duha ka lubong si King Perez. Sa St. Ignatius Chapel nga himutang sa Police Regional Office 7 gihimo ang misa lang kang PO1 Wendell Candano. Samtang sa simbahan ni San Jose sa Tayud Consolacion, gimisahan ang patayng lawas ni PO1 Romeo Sempron. Ang Regional Chaplain sa Kapulisan sa rehiyon kinsa nagdala ni ining kasing-kasing mo'y mihatag sa homily sa duha ka mga misa sa mga nakalas nga pulis. Alang niini ang acronym nga PNP nagpasabot nga Prayer and Peace nga mo'y gikinahanglan karon human sa engkwentro. So, ito po ang ating pagninilay, prayer and peace. Hindi lamang kapulisan, sundalo, agis lahat tayo, we must always be men and women of prayers, and especially praying hard that peace may be ours. PNP. Nagpasalamat ang byuda ni PO1 Sempron ngadto sa mga suporta ug miduyog silang kasubo. I did not only lose a very good partner, actually we lose a lot of good troopers. And please pray for me as well. Kay kabalo ko nga if I'm not at peace, my husband will not be at peace. Unang gilubong si PO1 Candano sa Cebu South Memorial Garden sa Dakbayan sa Talisay. Samtang si PO1 Romeo Sempron gipahimutang sa pampublikong menteryo sa Tayud Consolacion. Mihatod sa lubong ang mga kadagkuan sa kapulisan sa probinsya ug rehiyon. Ilabi na gatong mga kanhing sakop sa SAF aron magpakita silang simpatiya. Kasi po parang kapatid eh. But I believe that the sacrifices in their life will not go in vain. Mayroong kailangang managot dito sa nangyaring ito. Para una, hindi na maulit. Pangalawa, upang hindi na rin gawin ng mga gumawa. Gitunol ngadto sa mga nabiyuda ang Philippine flag. Isip simbolo sa pagkabayani ug kaisog sila mga bana nga misakripisyo sa ilang kinabuhi. Wa kapugni ni Michelle ang byuda ni PO1 Candano ang iyang emosyon hinungdan nga gitabang kini. Tana. Wag ito na may gamay, sir. Kinahanglan po ng ligong justisya. Natugutan sab nga makatambong sa lubong nga nabilanggong igsuon ni PO1 Sempron nga dunay giatubang nga kasong murder. Panawagan niini sa presidente nga lihukon ang paghatag og hustisya sa kamatayon sa igsuon ug sa mga kauban niini. Akong mensahe sa atuang presidente, ang akong gikan nga hustisya sa ko ang manghod namatay karon nagilubong diri. Naghinaut ko nga inyong katagaan o katarungan ang SAF 44. Karon nga hingpit na ang gilubong ang duha ka mga Sugbuanong SAF troop members, gipanawagan karon sa tanan nga mahatagan og hustisya ang kamatayon sa 44 ka mga sakop sa SAF. Apan nag-agad ang dagan sa hustisya sa mga kamot sa mga kadagkuan sa gobyerno kung kanus-a mahatagan ang hustisya alang niining mga operatiba sa SAF. King Perez, News 5. DILG Secretary mipasalig sa kabanay sa mga namatay na sakop sa PNP SAF nga madawat nila ang mga hinabang gikan sa gobyerno.
Mibisita sa mga haya si Rojas niadtong Sabado. Jinky Rusit, Sugin Limi. Miabot niya itong Sabado si DILG Secretary Mar Rojas kuyog ang bagong hepe sa Special Action Force nga si Noli Talinio ug NCRPO Chief Carmelo Valmoria. Sila mipadayag sa ilang pahasubo ngadto sa nahabiling pamilya ni PO2 Wendell Candano kinsa pulos nangita og hustisya sa kamatayon sa pulis. Isa po yung natinitingnan mo Sunod nga gibisita ni Rojas ang haya ni PO1 sa barangay Tayod sa lungsod sa Konsolasyon. Gipasalig ni Rojas ngadto sa kabanay sa nangamatay nga pulis ang hinaba nga mahimong itunol sa gobyerno ngadto kanila sama sa financial aid ug suporta sa ilang mga anak. Hindi naman na magiging pulis siya, but meron naman tayong mga opening sa regional office dito sa Cebu, malapit sa kanyang tinitirhan. So, ma-accommodate siya. Gihangop sa asawa ni Sempron ang gihimong pagbisita ni Rojas. Apan mas mahinungdanon alang niya nga masayran ang tinuod nga nahitabo sa Mamasapano, Maguindanao nga may resulta sa kamatayon sa iyang bana ug mga kauban niini. In fairness naman to him, he answered all my questions, no? Answered all my questions and addressed all my concerns. So, we'll just wait for the updates on this. Atol sa haya, personal nga gitunol ni Cebu Governor Junjun Davide ang 50,000 pesos ngadto sa mga asawa nilang Sempron ug Candano isip hinabang sa provincial capital. Jinky Rosit, News 5. Mga kabanay sa napatay nga pulis naglaraw sa pag-organize aron pagpadali sa hustisya sa nangamatay nga mga pulis. Tuyo nila nga masayran ang tinuod nga hitabo sa engkwentro. King Perez, Sugin Limi. Laing financial assistance na dawat sa mga kabanay sa napatay nga pulis sa engkwentro sa Maguindanao. Ang PRO7 uban ng Regional Advisory Council sa kapulisan ug private sector mitunol og 97,000 pesos sa pamilya nila ni PO1 Wendell Candano, PO1 Romeo Sempron nga mga taga Sugbo ug PO3 General Kibete nga taga Negros Oriental. Apan ko ng byuda ni PO1 Romeo Sempron ang pasultihon, wa pa siya masayod kun unsaon ng kwartang nadawat. Alang kaniyang financial assistance nagpahinumdum lang sa kamatayon sa iyang bana. No matter how much money you'll have, it will never equate to life. Mao nagay ko usahay nga, mingon ang uban, daghan na kayo ng financial assistance na dawat. O ana, ganin ko, I challenge you, ihatag nyo na ako inyong tanang financial assistance na nahatag na sa ako, punan ko pa, kinsa may willing magpapatay para lang mabuhi akong bana. Wa makatambong ang partner ni PO3 Kibete sa formal nga paghatag sa financial assistance. Anaa pa sa Manila ang inahan sa duha ka mga anak ni PO3 Kibete nga naghanay sa educational plans sa mga anak human sa hitabo. Maula gid iyang ipangayo nga naali makasupport siyang mga anak. Naay kasupport siyang mga anak pa eskwela hangtod college. Kay wa ba siya trabaho, wala siya work. Bisan pa sa risgo sa pagkapulis ang inahan sa 7 ka tuig nga batang lalaki ni PO1 Candano nga si Michelle, pursigido gihapon sa interes nga mahimong pulis bisan sa pagkamatay siyang bana. Giklaro ini nga gusto niya magpulis ug dili lang non-uniform personnel sa PNP. Ako gusto is PNP man dyan. Dahil man ang NUP o PNP, di ba? Giingnan siya ni Police Regional Director Prudencio Tombanyas nga pwede kining magsugod sa isip non-uniform personnel sa PNP samtang i-process pa ang iyang eligibility alang sa pagkapulis. Alam niya rin po na hindi madali yung magiging pulis. And the training that you will have, you will use as you perform your duties and responsibilities. Nagsabot sa mga biyudang silang Michelle Candano ug Dr. Christine Sempron nga mokontak sa ubang mga nabiyaang pamilya ug asawa sa mga nakalas nga SAF troopers. Buot nila nga magtukod og usa ka organisasyon nga makapadali silang pagpanawagan sa pagkabot sa hustisya sa nangamatay nga kabanay. After manggod usually the burial, we will go back to our own regular lives, which I don't even know how. Pero sa manang, it would be helpful if yes, there's an organization for us. Yes. Mibahad si Presidente Aquino nga sugda na ang pagpangita ni Abu Sayyaf Leader Usman kinsa maong secondary target sa Maguindanao operation sa mga sakop sa SAF. Apan alang sa byuda ni PO1 Sempron, mas hatagan unta og priority sa gobyerno ang pagsuta sa kamatuoran sa Operation Wolverine.
for us mga to move on, closure is also very important as well, especially for me good. Because I have so many questions in my mind, then so many news all over, so many hearsays, I don't know whom to believe. Ang gi-expect lang nato, dili man lang sa siguro ang PNP association mo nag-expect ani nga mogawas ang kamaturan. What is really the real scenario, what really transpired, kung sa gyud mogawas gyud sa investigation, and it should be an independent and honest investigation. Ang byuda nga si Dr. Christine mideklarar nga dili siya mohunong sa pagpanawagan sa pagkabot sa hustisya alang sa bana ug mga kaubanang SAF troopers. If I would have to do interviews just to keep this topic alive, even if murag dili na kay ko nga baghuan jud ko nga kung now nakabalandra sa newspaper ug sa TV every time, I'll do it even if murag di na mo akong nature, because that's the only avenue I could use to keep this topic alive, no? Na dili malimtan siya sa tao. No, sorry magawa sa akong pagkamakibaka. King Perez, News 5. Alang sa kabanay sa mga napatay nga mga pulis sa Maguindanao, dili pa igo ang resignation sa Chief PNP aron makabot nila ang hustisya sa naitabo. Ang kapulisan nanawagan na usab nga angayan na nga mutudlo ang presidente ug permanente nga ipuli niini. King Perez, Suginlimi. Resignation for me ba? Resignation is not enough, no? Alang sa byuda sa nakalas nga SAF Trooper PO1 Romeo Sempron, wa siya makasabot kung ikalipay niya ang pag-resign sa Chief PNP Director General Alan Purisima. Human sa kontrobersyal nga Maguindanao encounter, gidawat sa presidente ang resignation ni Purisima niadtong Biyernes. Si Purisima ang gilangan ng ulo sa operation sa mga sakop sa Special Action Force sa kapulisan, bisan ubos kini sa unong kabuan nga suspension. I don't know else what he would do to make us feel better. But resigning or not, makakuha gamay pero makaana man gud siya himself na dapat dugar mo rin yung gibuhat, no? In spite of all the controversies, dili kadasa lang gani daan. He should have done that earlier pa gani, not even with this issue. Girespetaran sa PNP Academy Alumni Association Cebu Chapter ang gihimong desisyon ni Purisima. Mangyud namo ang stand naman gyud sa PNP is to have a chief PNP mangyud nga chief mangyud dili lang siya OIC in capacity. So kung na may resignation sa chief PNP, dili siguro may kahatag og comment. Dili pa klaro kang Police Regional Office Director Prudencio Tom Banyas kung lakip sa pag-resign ni Purisima ang pagkapulis ni ini o ang iyalang katungdanan isip PNP Chief. Nakasabot si Banyas sa gihimong lakang ni Purisima, human giduot si Presidente Aquino sa pagpanubag sa nadangatan sa operasyon. I really do not know the reasons behind his resignation, but siguro ang sinabi niya nga doon is he wants to give the president bigger leeway in his decision making. Uyon hinon si Banyas nga karong bakante na ang Chief PNP position, ang inang mupili si Presidente Aquino ug permanenteng mupuli sa posisyon. Hilabi na nga limitado lang ang gahom sa usa ka OIC. Sa aming organisasyon naman, for as long as you occupy a star rank, you can be qualified to be appointed by the commander-in-chief, that is the president, to the position of the chief PNP. Matod ni Banyas na dili angay maapektuhan ng mga sakop nga pulis sa maong hitabo. What's your message of the police sir? Might be parang confused? Affected in what way? Maiiyak sila? O masaya sila? King Perez, News 5. Di katakdang mobisita karong adlaw si Cebu City Mayor Michael Rama dito sa Camp Crame aron iduso nga himong permanenteng city director ang OIC sa mong buhatan nga si Police Senior Superintendent Conrad Capa kinsa naghupot sab isip Deputy Director for Operations sa Police Regional Office 7. Di makapugong sa maong katuyuan si PRO 7 Regional Director Prudencio Tom Banyas. Kini bisan pa man nga mipasabot na siyang daan nga makapugong unya sa promotion ni Capa ngadto sa pagka Chief
Superintendent kung mahimo kining permanenteng Cebu City Police Director. Kinahanglan sab nga mobiya isip Deputy Director for Operations sa kapulisan sa rehiyon si Kapa kung mahimo kining City Director. Gisalig na lang ni Banyas ang desisyon nga tukang Kapa kung mo-apply kini sa bakanting posisyon. Professionally, sabi ko nga, I also think that Senior Superintendent Kapa, as part of his dream, wants also to be a star. Wants also to get that star rank. So if he stays with Cebu City, then he has to forgo permanently at that. He has to forgo his dream of being appointed as a star rank officer. Samaran ang gingong empleyado sa Kapitolyo human banhigi kagabi sa dakbayan sa Talisay. Leslie Caminada Vistil, Sugin Limi. Bisan og samaran nakamaningo pa siyang maron nga minivan ang biktima sa pagpamanhig kagabi nga si Mark Alfred Pinili Lanit paingon sa Talisay City District Hospital. Sa gihimong pakisusi sa Talisay City Police, lumad nga taga-Barili ang biktima ug gapaingon kini sa syudad sa Sugbo dihang nahitabo ang ambush. Giyong nakabantay na si Lanit nga dunay nagsunod kaniyang puti nga Mitsubishi Montero sa may dakbayan sa Karkar. Wa kini magdahom nga sa pag-abot niya sa Maydan Congressman Antonio Bacalto Sr. sa may dakbayan sa Talisay, gibabagan kini sa puti nga Montero ug namusil ang nagsakay niini. Makaingon tag personal lang nga motibo no kay kani siyang biktima naman sa si Armas niya kasi og na sa mga na kontratong na previous nga mga adlaw, so posible. Giyong naigo sa iyang bukton og dughan ang biktima nga gikatahong usa ka empleyado sa Kapitolyo. Dungan sa pagsusi kung unsay motibo sa pagpamusil, sutaon pasab sa kapulisan kung nganong dunay 9mm pistol si Lanit. Wala man siya sinto nga halo kinsa yung pusil. May yun niya sa nasa sa Kapitol. At kanino so taunon pa ni namo no kay di man gyud kaingon og nami kay threat og kuan kay kanila ka-possess man sa siyang kuan lisensya so trabaho og gitagaan pa ni siya gigayon nga maka-possess kay kumo na si kuan kaning business ba aron sa Leslie Caminada Vistil, News 5. Tulo ka menor di edad ug usa ka maestro lakip sa gidagop atul sa gihimong buy-bus operation sa NBI 7 sa lungsod sa Minglanilla. Jinky Receipt, Sugin Limi. Dinhi sa detention cell sa NBI 7, naghuot kining 23 ka mga lalaki kinsa gipangdakop sa otoridad human sa gipaygayon nga buy-bust operation kagahapon sa sitio Tiber Kayam sa Barangay Ward 1 sa lungsod sa Minglanilla. Tulos sa mga dinakpan mga menor de edad, samtang dunay usa kanila nga magtutudlo sa ESL school. Matud sa NBI, dugay na nilang gipanid-an ang illegal drug operation sa mong dapit kay anaa kini sa ilang priority drug list. A third subject was arrested after establishing his ownership of the place, which is classified as a drug den, where drug users are sniffing shabu. Ang gidakop nga ESL teacher mi question sa operasyon kay dunay irregularidad sa nahitabo. Iyang gimakak nga duna siya'y kalambigitan sa krimen ug buot niyang limpyuhan ang iyang pangan. Ito gigawas ko, so ako dahil ang gidisuog ka ng pusasan dayon. So na-explain ko nga nung gipusasan ko, but wala, gidito lang may nga. Daghan ba kayo ka ng gipusasan dito nga walay enough na reason. Naging ko rin lang tayo, nga manuwa na yung basketball. Dak ko yung galit. Ang inahan ni Abelia miangkon nga igsuon nilang usa sa nagpadagan sa iligal nga kalihukan apan midepensa nga way labot ang maestro niya nga anak. Uy, wa jud, mao guni nag-support namo. Wa jud ni nag-support namo sugad pagkuan niya. Di po sa tigpayuho ate. Wala jud, butan kay na siya. Wa jud na siya nag-apil-apil anak kay tagsara jud na ulitaw gali mao jud ni nag-support namo. Gawas ni Abelia, pasakahan og kaso silang Roberto Heredia og John Alidon samtang pangitaan pa og birth certificate ang tulo ka menor de edad. And if we have established that they are minors, we will be constrained to refer them to the DSWD. We are very much aware of the law regarding minors. Nakuha gikan sa lugar ang di mo menos 20 gramos nga shabu, buy-bust money ug mga drug paraphernalia. Jinky Rosit, News 5. Gihimakak sa hepe sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla nga duna siya'y mga sakop nga nalambigit sa pagsupply og iligal nga drugas kini subay sa gibutyag sa dinakpan sa NBI 7 kagahapon.
Din ang usa ka subject sa drug operation sa maong lungsod. Mipasangil nga mga pulis mismo ang nagsupply kaniya og drugas. Wa nganli sa maong dinakpan ang gipasangin lang mga pulis. Mao nga matod sa hepe sa Minglanilla Police Chief Inspector Richard Gadingan nga ibutyag ang mga pangan aron kini sila maimbestigaran. Unya rasab mususi ang Provincial Intelligence Branch sa maong pasangil kung aduna na pangalan ang maong mga pulis. Kaya lisod po kayo ng mga kaligar ka, di ba? And if in case nga mahibaw-an na to, nga nag-involve ana, we will not hesitate to file both criminal and administrative charges against these people. Mga sugarol og hantak sa Barangay Calamba ug mag-live-in partner nga gingong drug pusher sa Barangay Banilad na sikop sa managlahing operasyon sa Cebu City Intelligence Branch. Leslie Camnadivistil, Sugin Limi. Gisikop sa Cebu City Intelligence Branch natong Sabado sa gabi ang 14 ka lalaki nga naghantak sa sitio Mahayahay, Lopez sa Barangay Calamba. Matod sa CIB nga niadtong Biyernes, gipanida ng hantakan ni Romulo Lechedo human nang reklamo silang buhatan ang mga asawa o silingan sa mga dinakpan kay kadlawon o mabuntagan na sa pagpauli ang ilang mga bana tungod sa mong sugal. Gipaubos sa background check ang mga dinakpan kung wala ba kini malambigit sa nagadayang krimen sa Sugbo. Dugay-dugay na sir, tuig na kuno kapin. On and off, pero karon kuno nagkadugay, nagkadaghan na ang musod sa ilang balay, ibali ba sa karon maghantak. Karon pa ni ma-raid sukad di mo hang kuan pila naman ni ka tuig mo hantakan niya. Mga sa tuig kape na, sir. Ang kauna-una mo kang butang kaghantakan si Mumbai. Mamuwi, kanang mga amigo akong driver ba, buhat mo kagantakan diha. Yung gunoy na gantak dito. Ya. Ano mo ko nag-drive ko sa una niya, karon wala akong mag-drive. Sabi mo drive ang taxi, PUG? Nasikop sab sa CIB pinaagi sa buy-bust operation ni atong Biyernes ang mag-live-in partner nga silang John Ayap ug Neil De La Reta, mga giilang drug pusher sa sitio Univille sa Barangay Banilad. 15 ka mga puto sa gituang shabu ang nakuha gikan kanila nga gibana-bana mo kabat sa 70,000 pesos. Nakadawat og taho ang CIB gikan sa mga silingan sa mga dinakpan. Kasagaran sila mga parokyano, mga tinunan ug trabahante. Sutaon pasab sa kapulisan kung si kinsa ang giingong mga runner sa duha aron ilang mapalawman ang ilang investigasyon kalabot sa magpuyo. Dugang pa ni Santander nga susihon pa usab nila kung duna bagyoy suyupanan sa dapit ug sutaon sab niini kung si kinsa ang supplier sa magpuyo. Mag-pot session sila ang mamalit sa grupo gud nga pamaagi. Mga students. Yes, ma'am. Sir, dugay na mo ani sir? Pero inyong kuan sir, inyong customer mga estudyante gud. Hindi. Leslie Camnadivistil, News 5. Mga pagulan nga nasinati sukad kagabi dala sa hangin nga amihan. Ang Sugbo makasinati og maayong panahon karong semana. Lakip na sa masinati nga pagulan sa pagsaulog sa Valentine's Day. Andrea Patenya, Sugin Limi. Sugod naman ang habagat. Gipasabot sa pangu sa Pag-asa Visayas Engineer Oscar Tabada nga epekto gihapon sa kusog nga hanging amihan ang pag-uwan nga nasinati kaganihang kadlawon hangtod buntag dinhi sa Kabisayan. Sugod karong hapon hangtod Huwebes nindot nga panahon ang masinati dinhi sa Sugbo samtang magsugod na sab ang hinay nga pag-uwan-uwan inig Biyernes hangtod Domingo. Buot pasabot niini sugaton gyud og light to moderate rains ang kasaulugan sa Valentine's Day. Hinuon gipasabot ni Tabada nga epekto ra kini tanan sa hanging amihan ug wa sila gi-monitor karon nga major weather system. Wala tayong major system no for this week. No, wala tayong major systems nga na forma des Pacific Ocean. Gani ang atong forecast karon for this month of February from zero or slim kayo ang chance na to nga doon natin tropical cyclone. Gani gipanglantawan nga sa umaabot ka mga adlaw, muhinay na ang hanging amihan ug musugod na ang panahon sa ting-init karong Marso, diin posibleng mahitabo ang usa ka weak El Nino phenomenon. Ang El Nino na to is 50 to 60% from 75%. So, ang atong permanent projection na as last year pa, mga November, December nga, grabe ang atong kainit. Pero that was 75 to 80%. Karon ni minus ang iyang percentage sa epekto sa El Nino. Mao na nga masinati na nato mga normal nga ulan, but ang March next month atong ipaabot nga below normal ang part sa Visayas niya, part sa Luzon way below normal init kayo.
Samtang karong buwan pa sa Mayo, gipanglantawan nga duna na sa ibag-ong bagyo nga moigo sa Pilipinas atol sa pagsuod sa hanging habagat nga maoy sinugdanan sa rainy season. Andrea Patenia, News 5. Cebu City Medical Center ubang pamilya sa Patayng Lawas nga gikit-kit sa Ilaga ang ilong samtang ana gibutang sa Cadaver Holding Area. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Gipahibaw sa pamunuan sa Cebu City Medical Center nga nasettle na nila sa pamilya sa namatay nga gikit-kit ang ilong sa Ilaga samtang gibutang sa Cadaver Holding ni adtong miaging semana. Nahuman na sab ang gihimo nilang investigasyon sa maong hitabo ug ila kining iduso karong hapon sa Human Resource Office ug sa City Administrator. What we have right now is to have the pest and vermin control. Actually right now, this afternoon, we will have the company to do ocular inspection and to give us how much it is, the cost of everything. And then CCMC is taking responsibility for what happened. And then we continue to improve our facilities, what we have right now. So karon ang kanang Cadaver Holding Area, actually that will be transferred at the back of the building at Sitom once the ramp is done, because we still... Butiag ni panugaling, dugay na nilang gigamit ang container van isip Cadaver Holding Area. Sukad sila ni balhin sa BFP building, diin duha ngadto sa 3 ka oras nila ibutang ang mga patayng lawas sa tao. As to the family, because we already deal with the matter. Pero when it comes to our kanang progress ba sa pagpa-improve, di gina siya ingon nga mo stop diri. Kamang na lang gina siya buhaton padayunon pa gyud siya. So daghan pa ming gipamuhat karon nga di na gyud mausab kung whatever it is. Now, we still have naman the official statement to media, so that's it. Wa gyud hinuon mahibaw ikun unsay hinungdan nganong napahak ang ilong sa namatay. Wa hinuon nila gisalikway nga posibleng gikit-kit gyud sa Ilaga ang ilong sa patay. Gikatahong ibalhin na sab ang uban nilang kahimanan sa 3rd floor sa Sitom building karong buwana. Ray Pasaporte, News 5. Wapay order si Mayor Michael Rama kung kinsa ang mulangkob sa Special Bids and Awards Committee alang sa bidding sa bagong City Hospital. Ang Special Bids and Awards Committee gitukod ug balik human gitangtang si Konsehal Mary Ann de los Santos. Sumala sa implementing rules and regulations sa procurement system, mga empleyado lang nga anaa sa regular plantilla ang mahimong masakop niini. Mabasa nga order signed by the mayor. In fact, murag, if I'm not mistaken, ang sulti ato sa newspaper is i-recommend rato nga mga ngan. So, wato na nato. Mga estudyante nga Nigerian gipapauli sa ilang nasod tungod sa pagpabadlong dinhi sa Sugbo. Apan gibabagan kini sa ilang mga kauban dihang dad-una unta kini sa mga otoridad. Sa University of Cebu, Mandaue, Lapu-Lapu Campus nagtapok ang dulan 20 ka mga estudyanteng Nigerian ni adtong Sabado. Ang ilang mga kauban gipapauli tungod sa kanunay nga pagpabadlong o pagsupak sa mga lagda isip scholars sa maong tunghaan. Matud sa legal consultants sa universidad, ang mga kadagkuan sa Nigerian Maritime Association and Safety Agency mo'y mikuha sa siyam ka mga estudyante. Well, according sa atong mga representatives from NIMASA, ila po nung i-evaluate daan usab ang ilang mga documents. So if okay, then probably pabalikon sila. Extension sa usa ka building walay permit gikan sa City Hall. Gipasusi kini sa mayor human nakita nga apektado ang sidewalk tungod sa extension. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Well, we're kuan na siya, ito lang i-categorize, duha na siya ka building, kanang, although one na siya, usar na siya tanawon, pero duha yun na siya ka application, kaya ilan man ang tigi pag-apply, no? Ang primero, is katong 20-story plus, then later on, submit sila og another permit application for extension, mga 30 plus na sila. But when they submitted katong ikaduha nga application, gi-appeal nila kining kanang gipunting ni Mayor karon nga murag ning lapas kini. Mao kini ang gibutyag ni Attorney Jose Mare Poblete nga walay permit nga gi-release ang Office of the Building Official alang sa extension sa usa ka commercial building nga nahimutang sa J. Llorente Street sa Barangay Capitol site.
Niadtong Bernes, personal nga gisusi ni Mayor Michael Rama ang building uban ang mga sakop sa media. Matud ni Rama, dunay nakitang sayop ni ini si Poblete. So in effect, ang pangutana ni mong sa violation, kana siya wala gi-permit ng kuan while they're asking for ka-release sa permit. Matod pa sa akong mga tao, pag susi ng record, there's nothing to release, there's nothing to approve, kay wala man sila gi-apply. Kay at the first instance, ilan ang gihikling sa gani, kay doon na pa'y suliran sa mga dokumento na at the time sa pag-apply sa kauban sa kato extension. Giklaro ni Poblete nga una nilang naisyuhan og permit ang unang 20 kaandana ug sa laing kapin sa napo kaandana nga gidugang niini. Ipasusi pagbalik ang maong building kung dili ba delikado ang sidewalk area. Apan matud ni Poblete, ana kini kaso nga nasangat sa korte. Ni-file sa korte og mandamos ang usa sa tag-iyan niini. Murag ato lang tang emphasize nga ini revocation of permit dili na sa isipon na to nga magic word ba nga mahagsa lang sa dayon ng building kay nabungkag kay may permit. It doesn't work that way. Kanang doon na siya proseso ug naa sila rason po why they constructed ana sa ilang lugar, then maybe adto na nato i-resolve sa korte. Ray Pasaporte, News 5. Vicente Soto Hospital gimultahan tungod sa kapakya sa pag-segregate sa ilang basura. Andrea Patenya, Suginlimi. Problema na busy na. Wa nakalingkawas ang Vicente Soto Memorial Medical Center sa 500 pesos nga multa nga gipahamtang sa Cebu City Environmental Sanitation Enforcement Team. Gibato og mga reklamo nga ospital tungod sa nagtipon og nga basura sud sa compound kay wa nagikolekta sa Department of Public Services ang ilang basura sud sa duha ka semana. Naperwisyo og maayo ang mga pasyente niini tungod sa kabaho sa tambalanan. Wa kolektaha sa DPS ang ilang general waste, human na diskubrehan nga gisagol ra ang mga diaper sa general waste. Ang diaper giisip nga usa ka matang sa infectious waste nga kolektahon ra unta sa private contractor sa ospital. Giunda ang pagkolekta tungod sa kapakya sa hospital sa pag-segregate sa ilang basura ug gimultahan kay nakalapas sa Cebu City Segregation Policy. Usa to, nawa ko namin mag-segregate ang ilang tao nakakita ra gud nga nang naay nagbitay nga nanay na apil nga pampers. Ana ba na then na-generalize kanila na kana sila iya ra mga tao na kami may nakahibaw bitaw na na-generalize ang ganyan nga wala may mag-segregate nito anong dito sa engineer na siyempre ang engineer dili mahadlok pud man daw kanang hospital waste kadi lagi mo dawat ang pulog basta kanang ang hospital waste na. Apan mipasangil ang tambalanan nga basin og gikan sa laing ospital ang diaper nga wa ma-segregate og tarong. Matud pa nila, tanang basura sa tanang Cebu City Hospitals diha i-segregate sa ilang compound ug namasin nga gikan sa laing ospital ang diaper nga naipon. Matud nila, kanunay nila nga gituman ang segregation policy ug gani, duna sila'y upat ka klase nga trash bins. We have 4 colors man. We have four different colors of bins as prescribed by our healthcare waste management program. Sila si Engineer Ligaspi and Engineer Ardosa. Ngayon gitang sila na mga mag-segregate gita to kamo tanan segregate ba gita kana engineer pero wala gito nahitabo like extraordinary ra jud kaayo nga wa gid makuha nga na-pile up na noon ang atong waste. Nang hinaut ang hospital nga makuha na sa taga-DPS matag-adlaw ang general waste ug mipasalig sa strikto nga implementasyon sa ilang segregation policy. Sa pagkakaroon, 11 naka-truck sa basura ang nakolekta sa taga-DPS ug nalimpyo na ang atubangang bahin sa waste storage facility sa VSMMC. Andrea Patenia, News 5. Sinaro nga paggamit sa social media giawhag sa inilang magsisibya sa nasod nga maoy resource speaker sa Marshall McLuhan Forum. Leslie Caminade Vistil, Suginlimi. I can talk about the moon and I can talk about my boyfriend and I can talk about my morning past. Sa forum ng ipaluyuhan sa Marshall McLuhan alang sa mga mascom students sa Sugbo, nahatagan sila og katinawan sa paggamit sa social media. Pinaagi silang ginapit nga mamumulong ang veteranang magsisibya nga si Cheche Lazaro.
Yes, and kanang mas kuan bitaw siya mas na clear bitaw kanang kuan sa disadvantages and advantages sa media. Bunsay nadulot bitaw niya good ug bad sa media ay sa society, sa country po nato. Kinahanglan nga mahimong responsable sa paggamit sa social media, ilabi na nga dunay balaod alang niini. Ingon man bantayan ang kaugalingong seguridad ug di magpasagad sa paggamit sa social media. Gihulagway nga dako kining matampo nga gigamit isip citizen journalism sa umaabot 2016 election. Kay gawas nga gihimo kining platform sa pagpahumot sa mga politiko, duna sa mga nagkadaiyang posts bato kanila. Because everybody has the ability to upload what they think, ano? The wisdom of the crowds na pinag-uusapan natin, na the pressure to tell the truth, the pressure to expose what has to be exposed, whether that's good or bad, is really something that citizen journalists can do. Which means tayong lahat. Pwede natin gawin yun. Makatabang sa ubang aspeto ang social media apan giabusuhan na sabni sa uban sama sa pagpataka og post ug mga sayop nga impormasyon. Kini mo'y hinungdan nga bisan ug naa na ang gitawag nga ikaupat nga matang sa media industry, di gihapon mawagtang ang conventional media platforms nga mao ang newspaper, radio ug telebisyon nga naghatag og saktong taho. There has to be freedom of speech. Self-regulation is one of the key elements in responsible journalism. And we have to mature. We cannot always be policing. Mahirap yung police kasi kung minsan hindi mo alam kung yung police ba ay ginagawa ang trabaho niya. So kailangan self-regulation. I believe in self-regulation and I believe in... Leslie Caminari Vistil, News 5. Gilusad na sa Philippine Postal Corporation ang bagong PVC ID hulip sa karaan nga paper-based ID nga gireklamong dali ra kayo mapeke. Ang bagong postal ID dunay tulo ka security features pagsiguro nga dili na kini mahimong maduplicate ug madawat na sab-isip supporting document sa passport application sa DFA. 414 pesos ang presyo sa bagong postal ID, mas barato itandi sa karang ID nga tag 520 pesos. Katong duna nay karaang ID nga buot mulukat og bag-ong ID, matagan og discount depende sa remaining validity sa ilang daan nga ID. Ang mga rekisito alang sa paglukat og bag-ong postal ID mao ang birth certificate, barangay NBI police clearance ug marriage contract alang sa mga minyo na. Kinahanglan ang personal nga appearance alang sa picture ug signature ug fingerprints. Makuha ang ID human ang 15 ka adlaw. We have put new postal ID 3 security. Una is ang QR code, which we have Android phone, pwede na itong i-scan ang QR code, then it will present your name, other information mo. Then we have din Gilos printing, parehas kwarta, din na barcode niya sa likod. Successful na sa Georgia ang ikaduhang hugna sa Happy Lipinas Tour nga gipahigayon sa Sambag 2 ug for sure naka-feel gyud ka sa mainitong pagdawat sa mga taga Sambag 2. That's right, Glenn. Perting lingawa ra gyud and ikaw ra joy wa bidto. Nga atong balikan ang mga pahitabo niya atong Sabado uban si JP Laucat Sera. Human sa barangay sa Inayawan, gisuong ni adtong Sabado sa mga kapatid stars gikan sa kauluhan ang Barangay Sambag 2, Cebu City alang sa laing hugna sa Happy Lipinas Tour. Silang kapatid Marvelos Alejo, Mark Newman ug Jasmine Curtis Smith mao ay mga prime stars nga nangunay gyud sa paglingaw sa mga taga-barangay Sambag 2 aron ipaila ang mga bag-ong show sa Kapatid Network nga ilang gibidahan. Ayan, ating mga kapatid dito sa Cebu, please manood po kayo ng Wattpad Presents A House Full of Hunks starring Feb 9 on TV5. Pati na rin po ang Move It every Sunday 7 p.m. Maraming salamat. Mga Cebuana at Cebuano po, panoorin niyo po ang Wattpad Presents, supportahan niyo po yung mga iba't ibang stories, and also manood po kayo ng Tropa Mo ko Unleashed Booth every Saturday 7 p.m. And follow me guys on Twitter, that's Mark Newman 05, and then on Instagram that's I am Mark Newman. Thank you. Ayan, sana po mga Cebuano, sana panoorin niyo po show namin sa Wattpad. It's X ko ang idol niyo. Kasama ko po ang Trickster, ayan, at ang Tropa Mo ko Unleashed Booth. Thank you so much! Present sub si Aksyon Bisaya Angkor na si kapatid attorney Georgia Herrera uban ang inyong yours truly.
Dunay mga nagkadayang happy trivia games ang gidalit sa TV5 nga nakapasamot sa kaaligre sa maong kalihukan. Naasab ang nabantog na nga pagpauntol sa Happy Ball, diin ang katapusang tao nga nakagunit ni ini nakadawat yod og mga exciting prizes gikan sa TV5. Kalingaw sa ko, daghan artista ni Kuya kay diri sa TV5. Tinuod ko na happy always. Mas gipalingaw ang Happy Pilipinas Tour pinaagi sa Move It, Clash of the Street Dancers, Barangayan Edition ug ang tulo ka kapatid stars pa mismo ang mihukom kung kinsay makadaog. Nagmamahimong magulo ko ng ordinaryong Sabado sa atong mga kapatid dinhi sa Barangay Sambagdos ug niining tumura ipamatud-an yun sa TV5 ang ating na yun nga happy tayo dito always mga kapatid. JP Lau Patsara, News 5. In behalf of TV5, Glenn, we'd like to thank katong mga tao na ni-attend sa event pag Saturday. Thank you very much. Imong mga fans. Mga tong fans, gawat to ni mo, Glenn, o makaniabot. Ug sa lain sang balita, Atty. Georgia gisugdan na kaganina ang formal nga investigasyon sa Senate sa incident dito sa Maguindanao. Wag ko kita, Glenn. Dunay mga nabtan ako, dunay pipila ka mga facts no nga gi-reveal si General Lapeñas. Duna kuno di mo minus 250 day kabuok ng mga rebelde nga napatay sa ato ang 44 ka SAF soldiers. That's a big discrepancy from what they claimed that it was about 20 lang, from 20 to 200. And if that's true, well, they did a very, very good job. Unya, ang closing statement niya, ug mao sa gyud kuno gusto nga madunggan sa 44 ka SAF soldiers, maong mission accomplished. I hope it was an accomplished mission. I feel honored to be part of this country and to having been served sa ato ang 44 ka SAF soldiers. Maugkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, aksyon!